Okay, so good day. So right now we'll be discussing about the horizontal curve elements. So as you can see sa atong figure, mo ni ang atong curve ani kay kining yellow, kining na ay thick nga line weight nga yellow, di ba? So atong imagine na siya gikan ani. So mo ni ang nasa video sa atong previous discussion, di ba? Kining nga road. So as we can see, our horizontal curve connects to two straight lines ay through two straight roads, diba? So kining nga road, yung kining nga road. So para mo divert siya aning road, gi-connect siya sa atong horizontal curve. Okay, so para ma smoothen ang pag change of direction niya atong gagama ta og horizontal curve ana. So to smoothen it out, to properly smooth it out, mo ni nga mag introduce ta og mga radius or mga better nga transitions or kining better nga horizontal curve elements, which is mo ni kini siya atong discuss karon. So as what we see on this figure, mo ni ang atong straight nga road, no? Kini lang atong i-project na siya, ha. So it's supposed to end here atong straight nga road. Ang ato lang i-project siya pagawas. Okay? Atong i-project. Wag atong end road pod ato po ni project. Okay? So muna siya. Again, no, mo ni ang straight nga line, straight nga road diri nga gi-connect again sa atong horizontal curve. And they intersect at this PI, or this is what we call the point of intersection kini. Kung atong i-further project pa jud, maka-create na siya og angle, no? Angle with the kining isa ka ang pikas nga straight nga road or straight nga line. Maka-create siya angle which is called the deflection angle. Mo na siya. And basically mo na atong geometrical figure. What mo na yung tawag ana. Kay kaning curve pod naa man siya radius, di ba? Kay mura ni gikan ra pod ni siya og isa ka dako nga circle. Then mo na atong radius unya ang origin niya kini. Unya mo-create ra pod siya ani nga radius. Again, ang ayang origin kay ani. Unya kini nga angle pod, this is also this angle. Okay? Ang deflection angle na to. So ngano man kay right angle man ni siya. Right angle ni siya. No? Kay straight mura ra siya perpendicular to each other mo gani. Ang radius ug atong tangent. Okay, kung ana mo na ang kanindot og simple curve. So mura na horizontal curve element nga simple curve. So basically kung mo pass ta through ani sa center nila, na yung point of symmetry siya. So symmetrical ni siya ani, symmetrical na siya ani. Okay? So mura gubot-gubot ano. Pero again, this is mo na ang mga labels niya, ang PC, BC yana. So ang PC, ang point of curvature or ang BC, ang atong beginning of curve, this is where the curve begins. So kunya ang PT pod or the EC, this is where the end of the curve or ang point of tangency. Nga ani na pod magbalik og tangent or mag-touch ang atong horizontal curve ang atong straight nga line. Okay? So again, mo ni ang atong curve and gisukod ni siya sa LC or ang atong length of curve. Unya again ang katong mga project nato nga mga lines nga straight mo na atong mga tangents, ang back tangent or kanang tangent nga naa sa kanang before after sa atong BC mo na ang back tangent, ang after na pud sa atong PI mo na ang atong forward tangent. Then ang O is the origin or the center. Ang R of course kay radius of the curve. Then ang C ang long chord. So kini mo create pud siya ani nga kini nga murag chord, no, nga straight nga line nga mo connect sa PT ug sa EC, sa PC ug sa EC mo na ang atong long chord pod. Unya mag-create siya ani nga triangle, di ba? So we would focus ana nga triangle, no. We mo focus ta ana. Sa man pagtangtang. Okay. So ani nga triangle kining naa yellow nga broken line. Makita nato nga di ba kini nga angle ani 180 man dapat ni. So kini is 180
minus kani, di ba? Kini deflection angle na to. Mo na ang mo po na ang na ani nga curve. So mo na sila ang kay equal again, kay equal man na sila, di ba? So kini nga angle mo man ni ang murag corresponding ni ang line pod. So ang tangent kay equal man. So dapat pod equal ang angle. So kining duha kay kana, ano ba, deflection angle over 2. So if we focus on this angle, mo na ang atong makuha pod nga mga elements ang mga sa mga kuha na to. Yeah, we all know man pod nga kuan, di ba? Kini kay asa na to ni makita. So kung kini kay perpendicular to each other man sila, ang atong tangent lagi o atong radius, maka-focus na pud ta aning dako nga triangle, di ba? Aning nga dako nga triangle. Okay? So ato na po limpyuhan. Kining dako nga triangle ni kini. So gikan siya atong PI sa padung sa atong origin, which creates again a right angle between them sa radius and tangent. Makakuha ta ni nila pod kining taas nga chord or kini kay di ba kini gyapon nga angle from this to this kay atong radius magyapon. Di ba? Makita mo to na kay usar gud ni siya sa ka circle, kini nga origin nga circle. So bisan dili man noon ni perfect nga curve, pero kung kuan po ni basta kay kung gitarong lang ni siya, r po ni siya nga length unta. So dapat ni siya nga murag ngana siya gamay. Okay? So murag para equal na siya. Kay again usar gud ni ka circle siya. So atong i-klarohon ang ink gamay ha. Okay. So makuha po na nato ang atong ang C, ang long chord again niya ang atong mid ordinate. So kini siya. Mo ni ang length nga naa sa center sa atong chord, padung sa center po sa atong curve. Mo na ang atong mid ordinate. Then ang external distance, ang distance from the center of sa atong length of sa atong curve mismo o padung sa atong PI, and of course the degree of curve. Or ang degree of curve mora na ang murag i-assume na to nga 20 meters ang usa ka murag gamay, kining gamay kay nga kining gamay bitaw kay ana mura na nagaana siya tong gi-assume ana murag gi-assume niya nga 20 meters ning katason ani mo na makuha atong degree of curve. So or unsa kaliko ang atong curve, mura na degree of curve nga pasabot ani. So moving on sa next slide. So ang tangent, so to get the tangent again we would focus the triangle PI, PC and PO, or this triangle. Focus na ni no kini nga triangle. Oops, sorry. So, ani nga triangle ha. Gani. Gana. Sorry na lang kung muna dihibi. And again, right angles ni siya. So, with that, so katuwa lang. So, kini kay I over 2 naman. Diba? So, to get this, so katuwa, so, ang sine of this angle is opposite over adjacent. So mo ni opposite over the hypotenuse, di ba? So katuwa suot na kanani. So kibaw kung master na kayo mo ani no. Kay gikan man ni sa ana, di ba? Or if further na to ni ngani ni dapat day. Sine sa angle is equal to opposite side over the hypotenuse. Sorry, bati yun kayo. The cosine of the angle, this is supposed to be the adjacent sides sa atong angle over the hypotenuse. Then, of course, ang tangent sa atong theta or sa atong angle is supposed to be the opposite over the adjacent sides sa atong angle. So atong angle on focus ani kay kaniman, di ba? Kining I over 2. So para makuha ang T, atong buhaton na sa katawa, so tangent I over 2 over T or ang T ani kay ang atong opposite man. Di ba? Opposite sa angle, opposite. And ang atong adjacent ani kay ang R.
So kini kay ang hypotenuse man ang long angle or ang angle nga opposite sa atong 90 degree. Ang atong r kay kini or ang adjacent angle, di ba? So with that, we have this formula. Okay? And transposing it, so cross multiplying r to this, we have this equation. So tangent is equal to radius times the tangent is equal to the tangent of our curve is equal to radius of our curve times the tangent I over 2. Okay? So next is the external distance. Okay, kung so kini masaon pagkuha nato ni. So we again focus to triangle PI, PC, and O. So kini nga triangle na. Okay? And so yang gigamit na po ang cosine or ang cosine theta is equal to so adjacent over hypotenuse. So mo man ang atong hypotenuse, di ba? Right triangle na siya. So cosine also r plus rc. So atong kining nga long curve kay r man, di ba? Again kay r man, di ba? So na e man eh. So magagama ta na equation. So ang kini nga angle, ang angle I over 2, ang cosine ana or ang cosine angle cosine sa I over 2 is equal to radius over r plus e, or kini hypotenuse side na to atong cross multiply na sila duha nahimo nga ni, then transposing r to the other side mahimo na siyang negative minus r, then this equation, no? So gikuha po na gikuha ang r ani, group by group ni siya bitaw. Okay, bago kung maayo na kay mo ani tayo algebra, then we will have this equation. Then of course ang 1 over cos is secant, so we have the external distance is equal to r times the secant of I over 2 minus 1. So muna pagkuha sa external distance. Pero ang atong importante rin himduman ani kay ang external distance na kato kay kini lang, no? Kining isa ka kining radius man eh unya plus e kini siya. Kung mahibaw na ta ani nga kini nga long line ani kay mo ni ang hypotenuse side na to, ma-easy rin tagsabot kung master na tag-trigo, di ba? Now for our middle ordinate, we would shift our focus on this, kini siya. Kini nga triangle. Oops. Kini triangle ha. Let's just call this kini middle sa atong chord length. Let's just call this ang atong point B. Okay? So from the triangle PC to B to O, kining angle, we have this right angle kay perpendicular naman siya na. Kini siya perpendicular lang siya. Again, kung na perpendicularly, we know of course nga 90 degrees na siya. And we can make this equation. So kining I over 2 dire, I over 2 man di ba? Cosine ana would get us the equation line BO or ang length kining length ani nga line over r, di ba? Kay adjacent over hypotenuse man. Adjacent ni siya or ang line nga tapad sa atong angle and atong hypotenuse or atong longest length sa atong triangle, or ang line nga opposite sa atong 90 degrees. Okay? So with that, we would have this equation. Ang atong line BO cross multiply lang r times cosine sa atong I over 2. Then ang atong makita pod ang middle ordinate kay karon kay ang again kini radius sa kini nga radius kay radius man pud di ba? Kung simple curve lang kini ra radius minus BO, we would arrive to our middle ordinate or ang M, di ba?
Then m is equal to r minus kay ang BO na to kay kiniman. This equation, then we arrive to this. Kini atong gikuha ang r sa equation. Atong gi-take out ang r. We have this and this. And thus having us this equation, no? Kini siya nga atong middle ordinate. Okay, so it is r times 1 minus cosine sa atong half sa atong deflection angle. Next, ang chord length or kining C, kining taas. Yung broken line nga taas kayo mo na itong C, ha. Okay. So, using PCB and O again. And so, assuming this. Ko point B po na. And this triangle. So, kining line again is perpendicular to our C. And mo na itong hypotenuse na. So, sa sine na ani. So opposite over adjacent, di ba? Sine ani nga angle, kini nga angle again is I over 2. Sine na opposite over adjacent. So ang opposite niya ni kay kini ang atong chord length, di ba? So kini pud nga chord length kay equal man ani, di ba? So mo na ang 2x na bali siya ang atong chord length. So mo na equation, no? C over 2 is over R, or ang kini ang C over 2 kini ay kay C over 2 man, di ba? Or half sa atong chord length is divided by R mo na atong sine sa atong deflection angle, or sine sa half sa atong deflection angle. Then we will arrive to this equation. Bring down na ni kay C over 2 magyapon na. Then C is equal to 2R cross multiply. Then we have this equation. Mo na atong C ang chord length. Okay? So next, ang degree of curve. Again, ang gi-assume lang na ang degree of curve kay nag-assume lang siya og 20 meter nga length sa atong curve. Then mo na gikuha ng R nga kibawta unsa na, or ang kini lang gud kay unsa ka grabe ang atong curve, unsa ka grabe ang liko. So ang atong arc basis kay we all know man nga circumference sa circle na, sa usa ka circle kay ang atong circumference or ang perimeter na kung rectangle pa ni 2 pi r man na siya, no? So pi gi-signify na siya kung in radians pa na siya 180. So 2 pi kay igora na siya nga kung 1 yung 180 man nga usa ka angle, so 2 pi kay murag 360. So murag gana lang di ba sa atong trigonometry, sa atong geometry ba na. So ang arc length kay we all know nga 2 pi r times kana theta 360 man. So ang theta na to ani kay kini ang gi-assume na ta. So atong pagkuha sa arc length, di ba? Ngana lang na siya. So gikan na ani mura na ratio and proportion siya. Kay ang usa ka circle man, di ba? Kay para makuha ang circumference niya kay 360 degrees man ang usa ka circle. So igor ang gi-proportionate kung pila ang imong ganahan nga angle ana i-divide to 60. So igor ang pila ka percent or pila nga arc length lang ana nga circle. Mo na nga ani nga equation na siya. Okay? So with that, ang arc length nga gi-assume na to kay 20. This would bring us to this formula, 1145.916. So makita na sa atong i-calculate na nato unta, pero malisod na po pagkita sa solution ani. So na to, no? So mara akong calculator. Calculator. Okay. So calculator, ha. Ito ipakita. So 2 pi r atong 2 pi r divided by 60 so na. So 2 times pi kay 3.14 na itong i-assume, ha. Kaya murag wala ko 15, 16 ba na? 3.14 na itong i-assume. So 3.14 times r kay wala man kibaw. So 2 pi divided by 360 sa ta. Okay, so 20 divided by answer or 0.0174444. Okay, i-arrive ta ni 1146. Dapat ni nga 1145.916 na ni, pero wala ko kibaw sound sa 3.14, 15, 16. Ano ba to?
ang pi nga equation, sorry. So basta kay mo na yung formula, okay. So mo na siya 1145916. So kung pi lang gigamit ninyo, wala mo calculate ko kay murag misplaced. So kini lang ang gamiton na to ha. 1145916 over r, so mo na atong degree of curve, or igo ra jud na siya nga igo ra gyud nato na nga giration proportion siya sa usa ka circumference sa circle, mo ra pagkuha sa arc length. So tungod na ani no, tungod na ani kini nga equation, kini theta over 360. Ang theta ani kay unsa ang degree of curve. So again, proportionality rin ang arc length. So no need to memorize, pwede nimo ma-equate ni. Dili ka memorize na ani, di na ka mag-memorize jud kayo ani, igo ra ni nga. Di na ka, no need to memorize this number, igo ra nimo kwaon ni siya. Kaya basta lang ka, ang gi-assume lang ni kay 20 meters lang gi-assume nga imo length of curve. Okay? So ang chord basis pod, bali gi-assume lang niya ni kini nga chord. So circumference kay 2 pi r. Unya gi-assume lang niya nga sine na makita ka nga nahimo na sang murag right nga angle ang sine d2 d over 2. So eventually kini siya ano man na siya no, di ba? So mura na siya o equal gigo ra niyang gi perpendicular na siya. So makaingon ka ani nga kung ang d over 2 nimo na kini, so ang sine niya sine d over 2 kay mo na ang r, sine d over sine sa angle d over 2 kay 10, kay gi-assume ni nga mura beto nga tungod gi-assume li nga murag ang atong chord kay na straight na murag tungod sa gamay na kayo bitaw. Example kini nga curve, kini man tong curve, di ba? Tako nga curve. So gamay na kaayo na siya nga sorry. So kini nga curve. So gamay na kaayo nga lisod kayo sa pag-explain. Kini gamay na kaayo siya kung walay chalk unta nga tarong. Basta ani kay gi-assume lang niya nga murag mas straight ang atong chord. Murag nga na gi-assume niya murag mas straight ang atong kini nga degree of curve. I-assume na og straight tungod sa integral calculus niya nga gagmay na kaayo nga fraction sa murag pi na mo dapat nunta. So gi-assume niya nga 20 na ang isa ka chord. Then come up siya ni nga kuan nga so katawag gyapon ni siya. Then mo come up siya ni nga mag-chord basis, kung chord basis ang atong degree of curve. Pero mas better nga imong gamiton jud kay arc basis man no. Kaya mas accurate siya para nako, kay murag i-assume jud nimo nga curve ang imong chord. Pero more or less po pareha man sila pod. Igo lang ni nga basta gi-assume lang niya murag small chunks of sa atong curve maguning atong r atong kining degree of curve man ta. Okay, mura nga na lang. So next is ang stationing. So ang atong roads magud kay na stations, di ba? So ang station ani, ang atong station sa atong BC or sa station sa atong BC plus sa atong tangent, it would arrive to the stations of atong PI. So mana siya station PC plus ang atong tangent mo arrive sa atong station PI. Ang atong PT dili po ni ingon nga plus sa atong forward tangent pa. Pero ang atong PT kay kini kay di ba ang atong road nga agian jud kay kini man. Di ba? So dili ka pwede nga kini i-add nimo. Kay road man stationing sa atong road mo guni. So angay nga buhaton nimo kung PT PC plus ang length of curve or ang length sa atong road nga bag-o. Kaya again dili ni siya tangent to tangent yun nga PC plus tangent plus PI plus tangent mo na ato stationary sa PT dili. Kay ang atong road kay kini man, ang atong curve man. Okay, dili ang atong tangents. Okay, so mo na ang difference po nila ang pagkuha sa PT o sa PI. So ang PT kay mura ra man siya nga mag-igo ay point of intersection naman siya, igo raman natong gi-assume nga gipalapas na to ang tangents or gipalapas na to ang straight nga mga highway, mga straight nga road sa atong kuan. So igmo na nga tangent giplasan sa tangent no. So kini kay mo jud nga atong road lagi mo ni atong road jud mo na ang atong station. Atong station PT kay atong end of station sa atong end of curve kay PC plus ang atong line of curve. Mora na ang kuan na papasabot. Okay.
Okay? So in summary mo na ang atong formula. So ang LC, ang length of curve, makibaw man tani kay katulagi ang kadtong kuan sa circle, di ba? Katong ang ang arc length naman eh. So ang arc length kay 2 pi r man dapat ang circumference sa circle, unya na may ratio nga arc. So gitimes na to ani nga equation. Kay ang usa ka circle kay 360 degrees man, di ba? 360 degrees man, unya ang portion raman gikuha na to ana. Ani ang portion ani kay kini ang theta. Mo na atong LC pod. Ang theta na to ani kay ang atong sa tawag ni kini siya atong degree of curve or atong deflection angle, deflection angle na to na. Okay, dili ang degree of curve, deflection angle. Dapat ni kini. Okay, so mo na equation gi-discuss sa may nako. So kani ra man to isa. So deflection angle niya dili ang theta. So we have this sample problem. Sorry kung namoy kusog-kusog ito. So we have this sample problem. So a highway curve designed for a 5-degree simple curve. If the deflection angle is 42 degrees and the station of PC is 155 plus 299, then we would determine the radius of curvature, external distance, middle ordinate, long curve, length of curve, station PI, and station PT. So first atong ikuan atong klaroho ni siya. Oops, dili din ako ma-edit. So atong i-edit lang gamit atong pen. So ang radius of curve na to kay unsa ni siya sa atong drawing, ang R. Okay? Ang atong external distance unsa sa drawing, ang atong E. Ang middle ordinate ang M. Ang long chord ang C. Ang length of curve LC. Then stationing sa PI and PT. So first is the radius of curvature. Again, ang radius of curvature kay ang degree of curve, kay igo ra gyud na siyang murag kini ba kini dako man kini radius. Ang degree of curve kay mura naga-investigate siya og gamay kaayo nga curve. Gamay kaayo. Ay lami yung straight pa ni. Basta kay gamay kaayo na siya. Giputol-putol ang itong curve, giputol-putol siya. Gi-investigate, nag-assume siya nga 20 meters lang ang gikuha niya. Okay? So, muna ang pagkuha sa arc basis. So, ang atong formula kay R is equal to 1145.916 man. Kung galisod, again, kuha lang, kibaw na matag yun sa pag-arrive ni 1145.916, di ba? So, di na ko mabalik i-explain. Pero, igo na nang gi-substituting lang sa atong formula, makuha na to ni nga radius 229.18. Okay. Then next is kamo na lay kuha sa calculator no na i-confirm ni nga value or kini nga value or kini nga equation. Next is the external distance. So kini. So again, kanang focusing our attention to triangle PIPC, no? So PIPC, so kini siya, no? To getting this, unsa ang gani pagkuha sa E, di ba kini kay R man, kini siya R. So ang E would be basically ang E kay ang atong kining taas nga hypotenuse kini kay right angle man kining hypotenuse minus ang R, di ba? So, unya ang atong ikuha na po na to na, unya mo na yung formula na to. Ang E is equal to R secant I over 2 or secant kay 1 over cosine man. We would arrive to this substituting R kay 229.18. We would arrive in this equation kay atong given man ang 42 degrees, di ba ni? Kining nga 42 degrees, wala na ko gibutang, bulok kayo. So, this is divided by 2 is 21, so we would arrive with this external distance 16.31. So kini 16.31. Again, please kamuha na po sa akin yung calculator kay wala di kalimot ko i-install og calculator ng app. Then we would have this kini 42 tapo niya ngayon equal to 42. Okay, so 16.31 na natay kana distance aning ER.
So again, for the middle ordinate, focusing our attention to angle PCB, ano, B na ginato kay ani dapit, di ba? Mani atong B, and this mo ni ang form ani nga triangle, unya perpendicular ni siya. So having this kanang this formula, and substituting kanang 229.18 kay mo lang R, then minus 42 kay mo na deflection angle, we would arrive to 15.22. Then also one is our calculator should be in degree mode, dili in radian mode. So tan-awon ninyo na sa inyong calculator na mana kibaw na mo ani. So palihog din lang pod og bantay kung radians mode na or degree mode atong calculator. Pero para kuha ani modular ordinate dapat degree mode kay wala man ta gihisgot og pi ani or katong over 360, di ba? Kay katura may angay radian mode. Diba? So gahiskot man tawag angles ani. So mo na nga da or sa tong cosine gigamit tawag kini mitong trigonometric functions. Unya wala man ta ga-assume og pi or ga-assume yuta og degrees jud mo na nga i-degree mode na to ni. So again, we have this 15.82 nga middle ordinate. Ay lagi middle ordinate. Next, we would be going to our chord length. Again, focusing on this triangle. Kini siya. Oops, sorry. Kini nga triangle. Again, kini kay B. And then, equal ni siya. Ato, igo na nag-half na to ang C. Niya perpendicular ni. Makuha na to ning C is equal to 2R times sine 1 over I over 2 or muna ang formula. Again, no need kang no, mag-memorize unta sa formula. Dapat pwede ra ni nga igo na tong substitute ay ka atong mag-trigger gyud ani, basically mag-trigger ra ka ani makuha nimo tanana. Kung master lang nimo tong trigonometric functions o niya master nimo ang geometry gamay, easy ra kay nga subject unta, easy ra kay nga examples or kini nga problems. So again, substituting all equations, mao ni siya, and we have our chord length as 164.26. And the length of curve, of course, kay LC is equal to 2 pi r times theta over 260, in which theta is our 42 degrees, or our atong kining deflection angle. So having this 2 pi and r is 229.18. So again, ratio lang ni siya sa usa ka circle, kay kini siya again usa ka ni kadako nga circle unta. Unya ang sentro ta ni ben makita lang. Okay? So a ratio lang na siya 42 over 260 kay 260 degrees pa na usa ka circle. Unya atong length of curve kay arc man sa circle, okay? So LC is 168.00. So mo na ang LC kini taas kayo kana. So mo na atong length sa atong curve. Okay? So having 168 as length of curve, atong stationing sa atong and atong tangent kay unknown pa man sa atong kuan atong tangent. Again, focusing the triangle nga kini nga dako nga triangle. And again, right angles ni siya, we would arrive at this. So tangent equals to r i-plug in na pod tanan nga known nga elements, makuha na to ni nga value. The tangent is equal to 87.87. Okay? And atong stationing sa PI, so PC or beginning sa atong curve plus atong tangent mo na atong station PI. Okay, kini 155.386.97. No, kay PC man, kay atong station sa atong PC kay given man ang 155 plus 299. So igo mo na ang stationing ani mo guna. So kini ang kilometrahe. So kilometer kung dili pa siya buo, ang meters ana kay i-divide na sa plus sign sa mura gibuwag na siya bitaw ang meters o ang kilometers. Nga lang, so mura basically nga ni na siya 155,299 meters lang na siya. 155,000 meters. 155,299 meters plus 87.97 meters na siya. So para dili mataas og basa ang pag-stationing gibuwag ang kilometrahe 155 plus 386.97. Murag gana lang ang murag
ang pagtawag sa atong stationing. Gibuwag lang ang murag kilometer ni bitaw. Magbuo na siya mo na ginga na lang. So next is the stationing of PT. Again, PT is kung kini atong PC, ang PT kay igo ra jud ni adan sa atong length of curve. Okay, again, mo gyud na ang atong giagian sa atong road, mo gyud na atong road length. So kini ang atong i-add dili kining tangent. Okay? So station PC plus LC 155 plus 299 man ang atong noon sa stationing sa atong PC. Plus na nato sa atong length of curve 168. Unya end of slide naman kung atong i-add ni kay pila man. Ay calcio. Calculator 299 plus 168. So 1467. So igo ni siya si station PT is equal to kato 155 station 155 plus 467. Okay. 00. So that's it. Muna ang atong pagkuha lang sa stationings, pagkuha sa atong elements o pagkuha sa atong elements sa atong horizontal curve. So that easy lang, no? Ato lang kadali unta siya. So I would be giving more examples siguro ane. And thank you for listening. God bless ninyo.